Karon, padulong ko ila Maria. Padulong ko, nagpaabot to silang tanan sa kuha karon. Mangutana din to. Kung sa man ato ang drama karon. Pero karon, dili ko sa may maghimo og vines. Kay naa ako'y nahuna-hunaan na idea na mas malingaw sila. Unya, dili na to ni dugayon. Tara, let's go! Anaagod lagi sila, oh. Nagtapok sila, ako radyo'y gipaabot. Oy! Grabe, nugaya po, di mo naabot. Oy, nakasugod yung tataron. Still lang, eh. Nasa naman ang urasa. Alam ka na stress. Relax lang mo diya. O, yan kasi lahat ng buhaton nga content rin, be. Relax lang mo diya. Excited man kayo mo, oy. Karon, kaya na naman ko gipaabot ko ninyo, no? Karon na ako'y nahuna-hunaan. Dili sa usa ta maghumihimo og drama-drama vines karon. Na ako'y nahuna-hunaan na idea ba na malingaw pud mo ba? Unsa man pud na? Maayo Maria kay napangutana nimo. Magpamanihan ko ron diri sa teres ninyo. Manihan? Okay na, diri lang tama no, diri, kini diri. Oh, padulong diri. Diri na ko ibutang. Sige. Kababa mo kabalo. Pero hindi makakita. Dili, wa ba mo kabalo pila akong ipamanihan? Pila! 1,000. Bantay! Oh, lagi. Sige. Tara. 1,000. Pagkahuman, ako ning taguan na dili mo makabalo ha, dapat agto mo dito sa kwan, unahan. O dito sa tubangan. Kasabot? Kasabot! Pag ako'y makakuha na, maglibre ko rog painit. Ikaw. Akong gamiton. Ikaw. Ako nang kanon, ibayad sa kong parcel. Hala, ikaw. Siyempre, painit. Ikaw. Bugas. Ikaw. Ako ipalit ko kuhaan. Sige. Dito sa mo sa tubangan, dito sa tubangan. Lakaw mo rito. I'm excited! Excited ka sila, oh. Ako na ning taguan. Dari yun, pili-pili yun ni Ron sila, o kasa ko ni ibutang. Okay. Nara, oh. Dari ko ni ibutang mga... Dari ko ni ibutang. Makitaan ba kanin nila, no? Naaras kalo. Nara. Dari yung tibutang. Sabit. Okay, play na! Dali na mo! Tanaw na to ron! Wala! Halugog! Sige! Sugod na! Dara dere, oh! Wala sa sulod! Dara dere! Sige! Ala, Maria! Kailangan ako din makakuhaan. Ala! Ala, grabe yung losyoy! Malak ka, grabe yung mama. Lahi pong tirada ni mamo. Ala, si Kuan Tisoy. Usap na diya Tisoy. Da si Claire, asa nang kita si Claire? Ay, dara. Wala sa sulod na ara dere. Sige gyud, sige. Pangitaan ninyo. Ala, grabe kini mo nindot. Ala, ala. Ala! Ala! Sige, pangitaan yun! Pangitaan! Hala! La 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 la. Hapit na! Ala, diri daw dapit na be? Grabe, kita kayo sila. Busy kayo sila, busy. Busy kayo, busy. Hala! Busy kayo sila. Up! Si ma'am mo, concentrate kay si ma'am dia, oh. Hala, si Lucio. Si Kuan. Hala! Big ba, ay Tisay! Hala! Usa man mo dihang tulo? Usa man mo dihang tulo? Kami gipangita. Kaya mana. Istorya lang mo, surrender ha kay... Why surrender? Surenderay, hala! Why surenderay? Why surenderay, hala! Nakita
Nakita ni Claire. Si Claire yun nakita o tanawa. Imo naman tong kukuan ganina. Batulay mo sa agit siya. Ana dito ni mo nagkala oh. Magana ako na diri mo naipit. Ay, batulay mo sa agit siya. Ay, siya. Gisuksok dai ni. So, sayang. Sayang. Tato na yung sa. Gracias, kaya ako. Mugas daw. Okay. Unya. Na-enjoy mo. Enjoy mo kasi pangita. Okay, saso. Okay, sa sunod na po, Gibungka-bungka na lang niyo, yaba. Sabi na ko kakoy makakuha dyan.